Lucas Kapitulo 11. Samtang nagpunsisok ang mga tao libot kang Jesus, mipadayon siya pagsulti. Pagkadautan gayud sa katawhan nining panahona. Nangayo silang ilhanan, apan walay ihatag kanila, gawas niadtong nahitabo kang Hunas. Ingon nga si Hunas may usa ka ilhanan alang sa mga tao sa Ninive. Ang anak sa tao usab, may mahimong ilhanan alang sa mga tao niining panahona. Sa adlaw sa paghukom, ang reyna sa habagatan mutungha ug musudya sa mga tao nining panahona, kay mipanaw man siya katunga sa kalibutan aron lang sa pagpamati sa makinaadmanong mga pagtulun-an ni Solomon. Ug hibalui nga niya dinhi ang labaw pa kang Solomon. Sa adlaw sa paghukom, ang mga tao sa Ninive mutungha ug musudya kaninyo, kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkabati nila sa wali ni Hunas. Og hibalui nga niya dinhi ang labaw pa kang Hunas.